pamangkot about sa audio. Oh, walang audio. Dulang audio kay madulang audio kay basi makapiright ba? Oo. Ano pinaka-importante ta? Bis nga babatian pata buwas basi kung wala na. kuan na. Bulilyaso na. Ari na si Romeo. Papa J. Boy Nunoy akong pangalan. Patago lang ko Papa J. Boy Nunoy kay para siguradong walay bulilyaso. Sugod sa pagsugod sa pandemya Papa J. Boy Nunoy. Ang ako ang asawa nga itago lang nato sa pangalan nga Laila. Uy, si Laila. Laila og si Nonoy Romeo. Dapat galis na niya pangalan, dili Romeo. Dapat Junel. Junel. Si Junel kag si kuan, si Laila. Ay Lailay. Si Laila. Dapat lahi na yung pangalan. Anyway. Ako na, Papa J. Boy Nunoy, ang ginakulbaan sa sitwasyon sa ako ang asawa. Kay gamay-gamay lang, Papa J. Boy Nunoy, nga balita about sa sitwasyon sa Pilipinas. Siya man inoon ang mamroblema. Among silingan, Papa J. Boy Nunoy, nagsakit lang ang ulo. Kay gitrangkaso, maayo na lang, may fast relax. Dan! Siya gyapon na nagproblema. Aligyo ra mismo na yun. Grabe, no? Ano siya, Brad? Tawag ni. Kanang concern siya. Ambal ni Laila Dre. Concerned siya sa iba, ni Romeo Dre. Concerned daw ang iyang asawang si Laila sa uban niya nga mga kakilala, especially kung pabatian niya ang iyang mga kaparyentiyan o mga kakilala, abyan nga lain ang pamatsyag. Siya mismo, Papa J. Boy Nunoy, ang mag-suffer. Isa beses, Papa J. Boy Nunoy, diregid ang pinaka-gikulbaan ko. Kaya abin ako, ano na, ang akong asawa nga si Laila. Para inyo maintindihan, Papa J. Boy Nunoy, amo na yung mga pangita po. Hindi naman niya akong nanay man. Nanay de. Wala pa rin sulod ang asawa mo. Nanay. Nay? Oy! Patawaran. Pusan Ay, kisabay gipagitan, di mo ta. Nay. Ay, tay, di mas nanay, tay. Agi mong nanay. mga kasalanan nga gibuhat ta. Oy, O para pasaylo apod mi sa mga salapod kay luhoy ka bangin Tay. Oy. dapat mas nanay, tay. Ay, ambot, agi mong nanay to. Dili na gud na ako makaya ni kung ako ano. Saylo abi sa mo mga kasalanan. Oy, Abi daw, linglingon ko ba? Ang sabad din mong nanay nga. gakabala ka kulod Uy. kay basi maabot ang panahon nga Nagluhod-luhod magsubi na gud ang na. tanan. Oy. Pagin, saan mo nas nanay, tay? Asa na di ay may makadtoy nga ani kay lisod na mga sumbi na ang tanan. Oy kadlo. Oy Lord, paloy kapatuluga magkulod. Dili na ko katulog sa mga Ay, ambot, agi mong nanay. Nadaot na ba siguro na ang imong nanay sa mga balita? Oy, Laila! Nausa naman po kagalag, sige na makagluhod-luhod diha. Unsa man higag uy Tapos, dili grabe. naman ko katulog nga. Asa makangagi? Oy, grabing balas ni mo. Ay, punasyan na lang imong balas. Pagkadamay. Pag-alcohol sa kay sulod na ka diri. Uy, wa ka naligo. Oy, naligo na ko kay napagkadlawo na ko naligo. Ay, Dili po sana ka- mangga katabo nga di. Mga na ta, dali na. Mga na ta. Dili ko mangaon. Nausa ka? Ano mo natabukan ni mo? Anong makutana pa ka kay dili ka kasabot kung dili nimo makita ka nang katabo diri sa tuwa. Ano bang mga nakatabo? Atong silingan sa pikas kanto. Oh, Oh, nausa man to? Tawa. Ikakatabo sa Manila na bagong baryan. Ay, Ay, padamay ka. gakahandlo ko, Romeo, kay pati diri sa tuwa, maabot ko, mapiktuhan kita diri. Laila, padamay ka. Ay, naglakat ko gina sa
Sa para sa quad. Sa paracetamol. Naglakad ko gina sa quad sa brigada pharmacy. Oh, yan sa pinataba. Kita ko ba paracetamol, urot na daw. Oh, yan ko may problema kung nahurot ng paracetamol. Ay, May problema kay may pas-relax man. Mao gani tong nangutana ko nga kung naay paracetamol ningon sila nga wala na. Pero maayo kayo na ay pas relax. Mau lagi na. Oh, tanawa. Ano kinakabalakan mo? Nipalit ko duwa ka box. Maayo kay nipalit kag duha ka box nga pas-relax. Ilisod na ba si kong mahutdanta? Pero makahaladlok na gid nagkakatabo. ayaw sige kahadlo kay naama ko dire. Ay, Ang imong anak ng imong pamilya. mas maayo nga mahadlok ako nga kuha paracetamol kay mas magkarahadlok pang imong nabo. Dahil giubo man hinoon ko. Ay. Pandami ka. Giubog. Asang alkohol. Oy. Sa naman ka. Basyan ta kag alkohol. Oy, pandamay ka. Giubo lang ko kay natukan. Ay, sos, mabudlay na. Mas maayo nga na makasiguro kita. Giligo mo Ay. na alcohol. Ay, sakit man ang lawas man. Hindi na itong fast relax dere kay imno na. Tinuod man ning fast relax tanggal ang sakit ora mismo. Problema ang iba kay wala paracetamol. Ano fast relax o pandamay? Problema mamal. Inom tabi. Ay! Ay naman tao dere sa balay niya. Tatay nagtungko na po sa tatay. Tay! Ay, anak na, anak di ay ka. Anay, nalaw nay. At maayo kayo niya abot na ka, anak. Oh, Wow, ano mo gakabalaan lang- kagid ako. Ano man na? Mag-unsa di ay ka. Ayaw sa pag-amin, oy. Pagpaligo sa dito. Hindi ka ba ya kagawas? O Nay. isa pa, kanang imong trabaho, expose ka kaayo sa mga katawhan. Mas maayo nga. Pagpaligo sa... Uy! Op. Dili ko ni mo. Social distancing sa anak. Social distancing. Kining COVID. Alcohol. Spray. Oo, spray. Spray. Nak, Gina-spray. Mandamay. basta kung pwede dito lang sa gawas pagtulog. Nay. Lalo na tapo sa imo, Nay. Isang pawan akong tatlo ni akong mas kay. Lisod na. Tapos, tanaw rin mo itsura, naka-jacket pa ka. Oo, Nakasuot pa kag malong. Napakoy Nakahabol, helmet. Naka-helmet pa ka. Panigarado lang ina. Kaya ang imong amahan dito na po sa tubaan. Ay, Nay. Ayun ang pasobrain na, Nay. Wala ba mo kabalo sa balita? Ano mamual balita? Dito sa Manila, halos adlaw-adlaw pila kalibo ang nagpositibo. So, paabutan pa ba nato ni nga maabot po diri sa ato Nay, nakoy ihambal sa imo, Nay. Dapat kita mismo, anak, bilang anak ko, anak, dapat mangin responsable ikaw. Oh, paano ba ni matap na nato ng kining pandemic kung kita mismo pasaway? Tama na mo, Nay. Tama na Ikaw, mo. sige kag lagaw-lagaw ang imong tatay, sige lagaw-lagaw. Nay, wala naman. Nakabakuna na ko, Nay. Okay na Ay, ko. sos. Hindi botsing ganun kung ikaw nakabakuna, dili nakamalatnan nga anak. Nay, amin ko, Nay, be. Ako anak, nakapabakuna na ako, nakabooster shot na ako. Si tatay mo na lang wala nakashot sa akon. Pero ginaamligan ko gihapon ang akon nga akuan. Ang akon health is wealth. Kag Tama, wala Ginay. gid ako nagakumpiyansa. Tama, gina, Nay. Kag isa pa nak, halos adlaw-adlaw, nagatake pod ako sang Power Cell Herbal Capsule. O, di ba? Hindi mo, Nay, oy. Oh, Maayo. bisa nakapas relax ako. O, naka-power cell ako. Maayo, Pero Nay. nagahalong sa gihapon ako. Sige, Nay. Sige, Nay. Ang imong laway. Imong laway. Grabe ko. O siya, pang mangaligo na sa dito, pangaligo. Ayaw sa dool-dool sa ako, Sige. Ay, ang imong amahan, Ay, natong imong amahan, nga bago sa mulakaw diri sa balay, papaligo asa. Hindi na ko ni mo paamin nun. Dili na. Hindi ko matulog ron. Ay, pag gusto mo, basta dili lang mo diri sulod balay. Kaisod na. Laila, my darling. Preparado lang atong pamahaw. Dali na kay mamahaw na ta. Ganong Bensyo! mag-join man ako pamahaw sa inyo, ha? Tay. Mayo kayo naka-prepare na nagpamahaw, Tay. Kabulas nagpamahaw.
Nay, Busog pa ako. Op, nay, dungan na lang tagkaon, nay, Dili, para dili. happy family ba? dili. Bitaw Layla. Mintras na apa kining pandemic. Dili ko mo join sa inyo ha. Kung kamo gahi mo kuan, gahi mo golo, ako mo sunod jud ko. Nay, wala man tay ubo diri, nay. Wala man tay sipon, nay. Bisa si tatay ni mo gikag tubaan ikaw. Asa kagikan sa imong trabaho, di ba? Si nanay, tay. Mas maayo nga prevention is better than cure. Nay, Mahirap na mga anak, mahirap na. ari ka lang sulod sa balay, di ba, nay? Anak, basi ko maka-duty ka buwas paliti kog kuan. Papalit sa kog alcohol nga 2 ka galon. Nay, diri lang tayo sulod sa balay, pero tanaw na sobra pa ka sa doktor, naka-PPE ka. Bahala ni mo, bahala ka mo ni tatay mo magsulti kung ing-ane ko. Importante nga, dili ko malapnan. O kag dili ko madakdan kaning ba COVID. Sa jail lang Lisod imong na. nanay. Lisod na. Huwag di sa mo subayo sa tog kaon. Kitang duha magkaon. Sa bagay, ang atong sudan karon gabi o sa karon nga aga, litson di litsi. Ay, bahala dili may magkitunay ka ng lesson. Importante nga safe ako. Pards! Mards! May mga si Mards. Si Marge, si Bato sulod. Bro, naglain ng pampaminaw ato. Sige, salamat ano ni mo gihatag nga sardinas, ha? O kining, kining isa ka kilo nga bugas. Salamat kayo. Ay, sige, Pards. Pards, libre ka o niyang gabi. Pards, mag-shot unta ata. Okay, panahon na. Sige, salamat kayo. Salamat kayo. Layla, my darling. Layla, my darling. Ay, nagipadala si Marge ni mo nga sardinas o kaning bugas. Ing-ani na gud ni. Mauna di ginapaabot ako nga katapusan agud sa kalibutan. Pandamay ka na. Saan naman po niya nga akong asawa? Naglahi na akong Layla. paminaw. Layla! Oh, darling. Saan naman nga puno naman ni Diriog? Kanikuan. Saan naman yung puno naman ni kinin tubig Diriog? Ginakurog ako. Pandamay ka. Dala na sa imuhang walay kaon-kaon. Pila ka adlaw na kang wala ni kaon. Dili. Nangaon man ko. O nga na, saan naman ka? Lahi jud ang akong paminaw. Ano ang ginabatsag mo sa bang? Mauna ginaingon ako nga katipusan agud sa kalibutan. Anong first name mo? Anong first name? Ano ang ginabatsag mo? Mayara ko sang ubo. Oh, Mayara ano ba? ba ko sipon kaga. Walain ang pamatyagan ko. Unsa ko no? Ginakurog ako kaga. Pamatyagan ko nga nagatiyog ang akong kalimutaw. Pero mayara man ako sang pangdamil kagara man ako sang panimhot. Pero na. Ipahuwera na isa pa. Wala ba kay kaon gon? Muna problema ni mo kay di ka mo sabay kaon ka na. Nagkaon man ako. Unya, Ilang ginaga akong paminaw, ginakurog ako. ginakurog ka. Sige, paano ka di makakurog kay naka-18 man ang imong aircon? Mao ba? Kulang na nagkaon. Dahil na kay mga aon na ta. Siguro, Romeo, Oh, kung maabot mga panahon nga, dili na ako katusngaw. unsa ko no? Mas maayo pa siguro nga. Dalo ni mo ko sa umatid to ako eh. Ito pa rin mo ako sa lulubngan sa akong inahan. Ang damay ng bayhanan. O, palihog Romeo, dili lang ako sunuga. Dili lang ako ikrimit. Maluoy mo yung taon. Pandamay ka. Siguro mauna ni. Layla, Mauna jud ni ang ginapaabot kulang na ka sa kaon, pandamay ka. Darling Romeo, palihog, pagsuksok og mask. Basta mahimong makontaminate ikaw. Basta kung positive na jud ako. Positive na jud ako kag isa pa nadamguhan ko akong inahan. unsa ko no? Nadamguhan ko akong inahan nga. Niingon siya nga. Upato daw sa sudan.
Pero ang akong inahandugan naman nagtaliwan. Romeo, ikaw na bahala sa nag-iisa natong anak. Layla, pandamay. Wala man ako Kadali ka dalon ka kag-hospital. Wala man ako nakaabot sa atong apo. Pero importante nga, magkapangayo akong pasaylo. Naglisod na ako sa paginhawa. Ay, pandamay ka. Ano ka di maglisod o ginhawa kay imo man ang gibutangan og pulo ka mas ang imong ilong. Ay, maudi ay. Tanggalan ng uban. Ay, Dali lang. Paano kay dili mag-init ang imong pamatsyan? Dali rabe. Oh, ay, Alangan, eh. nakalimot man di ay kung mao nag-init ang akong paminaw kay naamaday ay bawang akong lubot. og isa pa. Isa pa dali lang. Paano ka dili mag-init ang imong paminaw? Kay nasawsaw man ang imong dugan sa kape. Basta, Romeo. Tungod sa manggod matabos ako, ikaw nang bahala sa atong anak. Bulilyaso. Lord, pasaylo ako sa akong kasalanan. Ay, bulilyaso. Pasaylo ako, Lord, kung nahimo akong nangin marites ako diri sa mo. Pandamay ka. Pandamay ka. She's got Betty Davis on. Turn the music on. You won't have to think twice. Ay, ambot! Ay, ambot! New York Maong init di ay papaji Maong kay init. naay ahos ang lubot. Og nasawsaw ang dughan sa mainit nga. Nagkape. Effective di ay na kanang kuan, kanang ahos manginit jud ka. O paano di ka manginit nga perting halanga ana? she knows just Bulilyaso.